O mga mahalamong tigpaminaw. Nining tungura karon na sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo o magapanginaot karon ining tungura na kamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gamit, dili gamit para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura mong mga mainitong pagpangamusta no, sa nagakalalain nga mga dapit sa mga kaigsunan, labi na sa mga chapter president diin nag-abaga para maialagad kining maong programa sa ilang pag-angkon sa radio station. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? O labi na diri sa Entero, sa Villanueva, sa mga kaigsunan, no? O diri sa dapit sa Balingasag, Misamis Oriental, sa mga kaigsunan dere, o diri usab sa dapit sa Cagayan de Oro City, o sa Taguluan, Misamis Oriental, kang Brother Jerry Edkila. Kumusta Brother Jer? O diri dapit usab sa Taguluan, no? Sa Natumulan, kumusta sa mga kaigsunan? O labaw sa tanong sa tanang mga membro sa PBCM, dinhi sa compound nga kanunay gyud nga naa sa pagbarog sa pagka-PBCM. O dili nato kalimtan ang atong obligasyon para sa atong paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. O kiniusap karon ang inyong alagad Evangelista Brother Arman ng Kasaho, makauban nining tulumanon karon sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini makauban pa usap ang uban pang evangelista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo makiguban Evangelista Brother Hernaldo Pepe. Usab akong mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagpaminaw aron sa pagpadayon sa paghisgot magbayla pa ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagbataling ug usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBC, adunay matag adlawng Sabado ug adunay matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog. O sa tanang mga membro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi ning inyong pagpatalinghog sa sibihan sa Power Radio Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabihon. Dinhi tagaan kini kinabuhi ug usab ang nag-sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mga kaigsunan mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang atong programa. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube.
Ato usab magikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RP Index Kidi Dipolog, Radyo Ronda. Matag adlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa gabion live sa Facebook ug magita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa gabion. O gitagaan kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagnumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matagadlang Domingo mga kaigsunan duha ka hugna, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Idumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa DXAL Like FM alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. O kusab bradron atong gikumusta atong mga kaigsunan sa United States of America. Sila si TC Kulihat, PBC member, o Lily Patterson, o kusab kang brother Nicodemus Nicky Hermias, PBC member, o usab kang Primo Sabang dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, o usab ang atong PBCM Legal Counsel Attorney Ramil G. Carion. O kadtong muhimo sa mga pagpangutana, pwede ka mong mutext o mutawag ning maong numero naka-display sa screen 0917-811-8882. O usab ang atong mga official nga mga basahon, approve ni kini sa atong Executive Vice President Reverend Charlie, mamahimo ka mong mukuha sa copy dinhi sa atong main office sa PBCM sa Barangay San Antonio. Ato usab nga gipahibalo Brad Hernan, Reverend o Brother Arman. Ang mga kaigsunan may tungod ining kanhi kauban nato nga ministro Aquilino Valencia nga gi-expel diri siya basta ayaw na ninyo kini pagtuuhi. Kita ninyo ang hulagway sa screen tanawa lang o kun aduna may iyang gigamit o gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan ug mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigayon na mga kaigsunan naron sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan Brad Hernan, Brad Arman, Brad Ron. Mao kini ang atong topiko, no? Ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Part 5 na kini. O ngano nga ato gyud kini nga gipadayon tungod kay hilabihang daghana aning tawhana nga mga kinabuang ba. Sa mga nangaging kinabuang, walay question. Iabot man siya sa below the belt na, mga mahalamong tigpaminaw. Karon, ako daw kuno, propita. Sa laing pagkasulti, pita daw kuno ngayuta, propita. Pero kamo, ha? Gigamit ninyo ang mga basahon sa mga propeta. Pero ang inyo ang gigamit nga mga basahon sa mga propeta, propit tutoy inyo ha. Nganong tawgon ko kamog propitutoy? Kay ang inyo hang nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Ano napatutoy mo sa inyong tumoy? Kay nangatkat man mo sa kapayas dili inyo, inyong gipatutoy sa inyong tumoy mo nang propitutoy mo. Ha? Yan naman lagi sa Salmo 59:12 nga kung mulapas na sa sukdanan mahimong mapasakaan na siya sumbong labi na sa mga libilo nga iyang gipang buhian. Kung makig-argumento ganita, Valencia, no? Musubay ka sa argumento, dili mulapas ka. Busa mo na giingon bitaw namo nga atong pagatun-an ang pagtubag nga gisgutan nato lugar kay tubagon man gyud ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Pero sa dili pa nato susyon ang uban niyang mga pagyama-yama.
ato sang pagabasahon brethren og pangamustahon ang mga nagapangutana karon kanato brethren nga nabinbin kay gani kini man ta mo'y atong tubakon pati diri sa atong gisibiyahan sa Power Radio o sa RPN DXKO Radio kung bisag asa nga dapit. Pero tungod aning kahambugiron niya brethren nga gibiyaan na kuno nato siya kay naglisod na kuno ta pagkatubag. Labihan ka bugok nga tao gyud. Okay, Reb. Atong basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Kung naglantaw ka mo sa atong Facebook na atong i-display sa screen, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Guhildi Efraim. Ikaduha mao si Efren Anino Guhildi. Ikatulo mao si Boy Ortega. Ang ikaapat mao si Rigor is Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikalima mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ug ang ikaunom mao si Nobyembre 4, Mambaling, Cebu City. Taliwala nining mga nagapangutan ng mga mahalamong tigpaminaw pero girespeto gyapon namo ang inyong pag-alias no. Tungod kay ang among giapas bililhon ang inyong pangutana sa pamasin nga nausab kini sa ubang mga tao makahatag usab kini bukas sa ilang salamutan para makaplagan og matulto nila ang kamaturan. Og atong ibalik ang atong topiko no nga mao ni ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabalig siya part 5. Ang atong buhaton nga gituyo nato kini nga pag mahibalo sila sa kamaturan kay ang ihaman nga mga pag-atake kay but niyang ilhon nga siya mao ang leader nga mayong laki sa Biblia mulimod ra ba pero makita nato ni siya nga siya ang paglimod-limod murag di makaundan ba tingali sugo sa kataas na nga pangedad gibungaw na pero na may daghan nga taas og pangedaron no pa man bungawa sa Biblia kung mahibaluan nato ang kamatuoran. Unsa ba ang nakalatid sa Biblia, Brother Arman, pagka atong ipahibalo ang kamaturan? Niya, basahon ta lang, Reverend, ang priba, hindi na ito mabasa sa Juan, Kapitulo 8, o sa iyang versikulo 32, gingon. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran, magahatag kaninyog kagawasan. Nakita nato sa Biblia, nga pag may ihatag tang mga kamaturan, mahibalo ang tao sa kamaturan, ang kamaturan mo'y mohatag yun og kagawasan. Sa ato pamanulti tabaw, may mga basihanan. Pero sa unang hubad ni sa King James Version, nga ang Biblia, ang pinadayag tawgon og bugna, ug ang Santiago tawgog Jacobo. Pero diri lang nato pagbasahon sa Juan. Unsa ang nakapayag ba Hernan sa maulang gapon nga basahon sa Juan 8:32 yun sa nasa pagkasulti. Gingon, og kamo makaila sa kamaturan, ug ang kamaturan magaluwas kaninyo. Busa, kadtong gisgutan nato sa unahan, sa usa ka lain nga bersyon, naghisgot nga ang kamaturan maghatag og kagawasan. Pero kini, maghisgot ang kamaturan, muni ang magaluwas ka nato. Kanading kagawasan nga ighatag sa kamaturan, kaluwasan diyan na. Nakaron, para ipamatuod nato nga naman kung dunay mangutana nga naman mga ministro sa PBCM nganong ingnon man ninyo nga ang tema si Aquilino Valencia o nabaling siya nga mao ang pagyama-yama atong pamation ang iyang mga pagyama-yama brethren ni Aquilino Valencia nga nabaling siya nga admitado siya nga gitudloan nato pero ang iha lang di siya musugot kay mubo ra kuno ang panahon. Pero dili man kuno ato tanan nga gitudlo. Kay bisan pa kuno ang mga gisgutan niya nga magbabasa sa Biblia, kini kunong atong nabasahan po nila, nabasahan po niya daw, nabasahan po nako pusa dili ingnon kuno nga kini akong gitudlo o nagtudlo niya ang purpose man God badron kung nakabantay ni siya. Nagkandak bata og gitawag og Bible study. Kung nagkandak, meaning, kita mo ay leader, kita mo ay nagtudlo, di man ikaw nagtudlo. Bisan pag mo yung gamay ra, muburang panahon, atong pamation, brethren. Okay, Reb, atong paminawan, ang tingog ni Ining Aquilino Valencia nga nabaling siya. Ato ra kong pamation ang iyang pamahayag mga higala. Unya, dili
dili ra ba malimot sa mga mata sa katilingban sa sulod sa pagtulod ng PBCM nga kini kanang mga sitas na iyang ipanggamit ato ng mga natudlo na niya apil ni siya sa pagkandak nato og Bible study karon to patalingugan Kini ba si Luloy ba makaingon ko tungod kay siya maoy nagdala lugar karon sa pamahayagay. Tinood bitaw na mga higala ni atong panahon pero mubo urang panahon usab nga siya nagtudlo lugar pero mubo urang panahon usab nga siya nagtudlo lugar pero dili man ingon nga iya na lang yun ng tanan ang akong nasayran ang tanan nga mga Bible readers sa Biblia poros nakabasa nining tanang nakasulat sa Biblia. Usa siya, usa sad ko. Dili na to dadon nga, ako man ang tinudluan. Atong nabati rin ang bahayag ni Aquilino Valencia nga gi-experience sa BBCM nga admitado siya nga dunay pagtudlo nimo sa mubo ra pud nga panahon kuno. Dili siya mooyon nga natudloan siya sa tanan kay matud pa niya ang mga Bible scholar nakabasa mo kuno sa Biblia namon kuno nahibalo na kuno kay nahibaluan napud kuno siya nahibaluan kay dili man kuno tanan nga iyang nahibaluan gikan sa imuha nga pagtudlo kaniya kay ang mga Bible readers na kabasa kuno sa atong nabasahan unya nag-Espiritu Santo sila sa ilang pagpamatod Valencia mo man aron unya kay nakabasa madeka di madeka patudlo nakaron pila ka adlaw anong masumbong malagi ka nga kabasa madeka nga dili pwede sa Salmo 59:12 kung atong i-word for word palig pagbasa bradon ato sang i-word for word extra nato ang atong pagabasahon nga kung naa bagyoy pagpadakop. Okay, basahon na to Reverend ang 59:12 mo ni ang mahitabo nimo Aquilino Valencia kay di man ka mo admitar nga kanang imong kahibalugikan kang Reverend tanag yama-yama na ka. Sumbong nimo bradon kaya nagitawag og cyber libel og cyber slander maong gyapon sa ako abradron pareho ta Reverend kitang duha manumbong tan-awon tani mao ginigingon Valencia nga di man ka makikatubang dito sulod sa palas di ato ta mag-reunion dito sa korte tan-awon na to ng imong abilidad unya basahon ako kining pagyama-yama nimo kung di ba ka pwede madakop ani namas balaod sa gobyerno napos Biblia 59:12 sa Biblia basahon nako tungod sa sala sa ilang baba og sa pulong sa ilang mga ngabil ipadakop sila bisan sa ilang pagpalabi-labi o kinanggingunan og tungod sa panunglo og kabakakan nga ilang ginapamulong dunay ay mahitabong pagpadakop di ay kung dunay mga pagpalabi-labi sa pagsulti sa mga kabakakan unya dunay na gani mga panulti diya sa bakba sa mga pulong diya sa mga ngabil nga mga sala na nga giingon lagi ni Atty. Rodriguez usbon ako ang ama ni Rufus Rodriguez nagiyon siya bisan pag tinuod pa granting nga kanang babae kuno nga mubuglupad imong singitan hoy mubuglupad imo bang imayaw-mayaw tinuod man na nga iyang trabaho pero pagka ang imong gibuhat pagpakaulaw libilo ang dangatan nimo gawas kon naghatag kag paybulo sa tawo nga ingon ana man na ang iyang buhat lugar dili ka malibilo pero kung ipakalat-kalat na nimo labi na sa social media diya ka mabulyaso ingon man ka nga wala ka madlok paabuta lang kay di man sayon pag kuan daghang pangayoon nga sa cybercrime no sa dito sa ilang office nakaron ang ato pagyod nga pamation nga tungod kay admitted na siya brethren nga natudluan o kita gyud nagkandak. Kung ikaw pa'y gisugo ni Master, ikaw untay nagtudlo. Nako, o namo nga may mga kauban. Then ako pa'y mingon nga mubo raman pud ang imong pagtudlo Valencia. Unya imo pud ni tanan Valencia. Dili man. Anaon pud nako kung pananglitan mag ginaro-garo ko pare sa imong sinabtan. Niya ingon na po din siya sa katarungan Brad Arman, Brad Hernan, Brad Ron, nga siya kanamo nga tanan nga magwali, walay gitudlo nga labaw ni Master ko no. Atong patalingugan po Brad Ron ang pamahayag ni Valencia og di ba nabaling siya. Okay. Pero ang tinuod, wala siya maoy gitudlo. Kanamo ng tanan walay usa nga gitudlo ni Master.
wala siya maoy gitudlo. Kanamo ng tanan walay usa nga gitudlo ni Master. Atong nadungog, Brad Ron, Brad Hernan, Brad Arman, mga mahal lamong tigpaminaw nga nagsunod. Nining tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kanamo kunong tanan nga magwawali, wala kuno'y gitudlo si Master nga labaw. O na kay man kay gitudlo, makita man ni Ron siya nga mo'y magpalabaw na nato. Karon taon-taon. Busa gani giingon namo nga tun-an nato ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya. Mo nang title of part 5 kay ngano man nga gihan nato tungod kay daghan man na niya pa. Karon kay klaro naman lugar nga di siya mo admitar nga wa man kuno usang gitudlo nga labaw. Pero pagkataon-taon o madugay-dugay na mga mahal mong tigpaminaw, sugo naman sa kabungaw. Admitado ba siya nga kita leader? Admitado. Kay matod pa ni Aquilino nabaling siya. Nga tungod kay anak kuno ko ni Master sa material, ingon din siya, walay lalis gyud pud kuno. Nga ako kuno mo ay leader. Na karon kay og anak sa material, basig mo kaga og anak sa espiritual, ako na to nga leader. Tanawa gani ha? Pag mo ingon gani kag dili leader, walay admitahon nimo asa mang puntarya sa imong sinultian, steady ka lang og matupan lang, istipot ba? Nadugay nga wa naman hinoon na atong patalihunggan si Aquilino nga nabaling siya sa iyang katarungan. Tanawa, sila si Edwin naglain, sila si Brother Pedroso naglain, daga na itong katusin ni Rumawan, ni Kanor Rumawan, sila nanong naglain, kusa siya yun daw kuno ang gikuan ni Master kay anak ko siya. Hinoon, way lales anak kay sa material anak man gud siya. Siya yun daw kuno ang gikuan ni Master kay anak ko siya. Hinoon, way lales anak kay sa material anak man gud siya. Way lales anak. Oh, unsay iyang rason, brother? May Lalison pa ba niya? Wala na ilalis mo lagi ning suod gawas ning rason ni Aquilino Valencia kay sa sinugdan nga atong nabati kaganina digid siya di ay mutahod og moilag leader kay yang gibasyan di wala man kuno gitudlo is Master nga leaders PBCM. Pero sa pagkaanak kuno sa material wa gi kuno ilalis si Reverend gi kuno anak gi daw ni Master. Lisod pug ikaw ipalabaw nga di ka anak. Matud pa nila nagmantiner lang kag manti anak. Ha? Na ikaw rin may nagsulti, waday ka nabaling ana. Sayop ba ang among title? Sa tima nga atong pagatunan ang mga pagyama-yama ni Aquilino Valencia o nabaling siya? Di ba nabaling ka sa imong katarungan? Nakaron. Hayan pa nga admitado gyapon siya nga ako daw nag-ingon. Kay simpre, dautan ba kung ikaw presidente sa Pilipinas, pananglitan ako sa Bongbong Marcos, BBM. Moingon ko, ako ang presidente sa Pilipinas. Sayop ba kung moingon ka? Unya ang mga tao moingon ba po, dili ka presidente. Bisa pag dili mo uyon sa imong pagka-presidente, sa imong dinadaan pananglitan lang. Pero ang mga tao, admitted yun nga ikaw presidente. Ingon usab niya na ang imong gibuhat Valencia. Nga matod pa, ako daw nag-ingon, mga mahal lamang tigpaminaw, nga labaw sa tanang mga magwali. Chief Minister kuno ko. Unya sa iyang gingon. Tinuod ng iyang gisulti. O tanawa ra. Unya og nay namati na to karon nga wa ka mamakak ana Reverend. Dili namo dadon sa kanginan ang pagpamakak kung wa na ni isulti. Kay kini siya bakakon mao ni siya ang dili mauaw pero kung kami magbakak mahadlok mi kay masukmatan unya mi. Pero mao na sa Tagalog pa, makapal na mukha, baga magnaong, dili maulaw. Mao na karon ni agani ato pamation mga mahal lamong tigpaminaw. Nganong mukuan man kaloy nga ikaw may nag-ingon nga ikaw labaw sa tanang magwawali, Chief Minister. Ikaw labaw sa tanang magwawali, Chief Minister. Tinood man ang iyang gisulti. Tinood man ang iyang gisulti. Di na pwedeng lalison. Ang pagkaanak ni Reverend sa material ni Master, duwa na siya lalis. Pagka-leader po, pagka-chief minister, kay gingon man ni Reverend nga siya mo'y labaw sa mga magwali o chief minister, wala po lalis kay ni-confirmar siya Reverend nga, tinood man ang imong gisulti, loy. Kung sa gipasabot nga tinood ang gisulti. Ang pagkalabaw o chief sa mga magwawali.
ug sa debit pa na mga mahala mong tigpaminaw ug sa prisuhay pa na ba moingon nga kung mapamatud-an nga nag-ingon ka nga leader ko admitado ka ningom kag dili sa imong baba ni gawas per mahan ba nimo nga mapriso ka may magilit siya permahan ako kay nagtuo man siya wa siya mosulti karon kay mapamatud-an ba di tingkagol pero kinigod og mamakak taw may tingkagol pero kining amo ang pasaka sa sumbong pag mapamatud-an kay klaro man mo nay giingon nga Aquilino nabaling siya nabaling ni gika ug asa ka masulod unya Nga dili ka tuuhan kon gamiton ang iyang pamahayag reverend nga si Master kuno wa may gitudlo kuno sa tanan. Unya karon nadunggan nato nga wa mo kuno siya ilalis nga ikaw anak ni Master ug uyon pud siya kay tinuod kuno kay ikaw labaw sa mga magwali. Adi dili ron nagasungag ron imong rason ingon ka way gitudlo si Master ikaw ra po nag-ingon nga si reverend tinuod nga mo leader sa mga magwali. kini siya ba brethren og makikatubag kontra ang iyang kontra kulatahon pero natingang kontra wa nay daghan bang kuan magpuyo na lang siya siya may nangulata siyang kaugalingon o man aron nakaron niya pa ganina atong nasundan sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang padim pinanguluhan sa ministro o chief evangelist fundador presidente pa yun sa si Padim. Luis Macarayo asa brethren sa Padim Padim. ato na ning gi-revise nga pulos awat-awat Danilo Macarayo kining Padim laman ning paristro reverend ni adtong December 29, 2023 naristro bagulang aning tuig lang sa atong tuig lang sa Marso 6, 2024 bago lang yun nakaroon gibungaw gyapon na classmate ni mo na classmate ni mo Valencia ay ngano siya bisag magpasukmat pa ko ni Master nga wala gyud daw lain nga gibinlan kuno sa pagtulunan sa PBCM dili man kuno si Aquilino Valencia kay wa man niya isang pit brethren ako man kuno gibinlan sugot lagi kuno siya pakaulawan na kung imo ning gipamulo nga sa PBCM di ay dili padim di mo na giingon makapal na mukha another na po nga itawag og baga og naong nya atong patalingugan si Hermoines Macarayo Valencia nga mo prueba nga ako usagyod ka leader sa akong kaugalingon isip ako tao ni Master kang Master gikan og wala kuni mabato ni sa una laktod pagkaistorya walay ato kang Master ni tanan ang problema lang kung ang kang Master ang kuno na nimo nga imuha na kay ikaw na tag-iyaan ng hiyas nga imong nabatunan usa ka pagkuan mo na giingon na yung Master kadaghan pangahuya kausa ka ra isugnon daghang sacrifice nga mga katuigan din ikaw nagpabilin sa pagtulon ang PBCM aron ikaw mo kita mo lampo sa atong buot kabuton pero sa usa ka pagpamilok mahimong makawang ug dili nato makabuot ang atong giangkon nga pag-abot unya sa kalaglagan sa tibuok kalibutan maapil ta paglaglag sa Dios sa mga tao nga iyang gitiman-an nga laglagon ang atong pamasin maura gyud ni nga unta koptanta ni Master sa iyang kamot nga hantod siyang pagbalik ang giingon ni Master moabot ang panahon nga ang tanang mga tao magluhod sa usa lamang ka Dios kamas Master asa ka mosulod diha ikaw nga nagpatuo para siya ang akong gipaabot makalao mo na ako diha sa pagsuportar ni Reverend bisan pa sa mga tao bisan usa ka buok dili nimo kaya nga ikaw na maoy sundon kay ngano musugotag sa dili magkabalit adman ang kalibutan prangka ni nga pag-istorya nas Master na minaw kini bisan pagdadon nga bisan patanan nga ako ang gisulti pwede pakauwawan ko ni Master sa akong gipangsulti nga pag-abot ana nga tungod bisan pa didto sa mga membro magkabalit adman ang kalibutan walay lain gibinlan sa pagtulon ang PBCM si Reverend bisan pa sa una gamay padaan pa bisan pa sa pagsulob sa sutana. Na Valencia, naminaw ka sa programa karon nabatian nimo ang pahayag sa karon founder nas PDM og presidente og kining chief minister nga mao si Macarayo. Kinsa bay gibinlan nga mo'y sundon nga mo dumalas PBCM ikaw? Bisan pa kining tawhana karon nga mapaningla namo sa iyang gisulti kay wa naman siya magsunod ni Reverend kay nagtukod maglaing pundok musupalpal gyapon nimo nga ang gibilin ni Master nga sundon nga mahimong leader sa PBCM di gid ikaw kundi si Reverend Charlie gyud.
Ingon si Hermoines Macrayo, magpasukmat pa kuno siyang master. Masukmatan yun. Sos, hilabihan ka. Karong baka panahon kon. na. Na mas 8:44 sa Juan nga ang yawa bakakon. Murag diining panahon na. Ingon na babalin siya, diha magbase, na yawaan na yun, di kayo hala-hala, yawa-yawa, unya way basihanan. Nya, di magbasa-basa sa Biblia, nadugay, nabulyaso na hinoon. Nakaron, ingon pa ni Hermonius Macrayo, magkabalit-ad man ang kalibutan. Iya gyud kunong pamatud-an nga barugan yang PBC niya, ako gyud daw kuno ang sundon kay gibilin nga may mudala sa mga tao. Wapa, Macrayo, mabalitad ang kalibutan, nabalitad ka na. Gamit man niya ang terminong prangka-prangka nga pagkaistorya na Prangka. ginaw si Master, magkabalit-ad man ang kalibutan, wala ayon daw, nga gibinlan nga mo sundon sa PBC, ang Chief Minister si Reverend Ra. Pag mabalitad na doon, ang kalibutan, atong gipuy-an, hastatan, balintong no. Pero mabalintong man, wa gila ang gibinlan. Nakaroon kay nganong nagtukod man mo diha. Unsa man, di mo nang giingon nga classmate ni mo Valencia sa pagkabungaw. Matud pa ni Reverend, bisan pa gani kuno sa gamay pagka, wala ang gisulubag sutana, kay kung kini si Valencia pa gisulubag sutana sa kasasayan sa unang panahon, ang mga ministro, anak gid mo sunod ni mo Valencia. Unsay priba bredon, na ba nga bisan pa sa atong basahon nga gitawag og Biblia sa kapanahonan sa Espiritu Santo bredon nga nag-ebanghelyo bigud si Master bredon nga makita nato nga si Macrayo mismo gipatawag nga gihatagag instruksyon nga walay laing sundon lugar sa pagtulunan lang sa PBCM bredon kundi ako bigud bredon kay mao gihatagan daw ni Master sa kaalam o kahibalo bradron sa sulod lang sa PBC ma. Ikaw gyud Reverend, o Unsay priba? gawas nga atong nabati ang tingog ni Macrayo na pagid nasulat dinhi sa libro nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao unya ang principal author ni mga higalag makigsunan makita nato sa screen kung naglantaw mo sa tong Facebook mao si Reverend Sarlito Ihinyo atong i-display ang naka-circle nakauban niya pod isip katabang niya ani kining kauban karon ni Macrayo sa padim nga mao si Danilo Tinacua unya kining maong libro ang sa kasayuran nila Reverend nga dili ni bag-ong gihimo aron kontrahon ang mga pamahayag nila kundi dugay na ni first printing ni adto pang October 10 2014 o 2014 unya ang usang nag-imprinta nini printed by Shailani Computer Services San Antonio Asan Misamis Oriental kini si Shailani Nacua ang anak ni Danilo Nacua tiyaw mo na sa tuig pa brethren 2000 sa mala sa atong nabasa 2014 niya karon 2025 na unsa na katuig nakaroon ang pahayag din ni Reverend atong basahon dugang pagpamatuod sa nabati nato tingog ni Macrayo ipamatud-an gyud ni Macrayo nga wala ang sundon kay ikaw raman daw gipuno ni Master sa espiritu og kaalam sa kahibalo og aning tuiga brethren naana si Hermoines Macrayo ana unya mauni ang nakapatik na daan sa wa pa sila magbuhat sa ilang grupo nga padim tinuod ka na Reverend basahon ako dinhi sa pahina 15 sa chapter 1 verse 117 to 118 ingon sa atong mabasa si Hermoines Macrayo makadaghan ipatawag ni Master adunay panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabi bisan mag-ulan 118 Macrayo sunda baya si Loloy dili si Aquilinoy si Loloy Charlie ang Loloy man ang tawag ni Master sa mga membro gitagaag gi-close and open parenthesis ang Loloy Charlie dili Aquilino okay kay kana siya ang gipasabot si Loloy Charlie ang chief minister gipuno kuna sa espiritu sa kaalam ug kahibalo dili di ay kalamlam og way kahibalo brethren dili ang iyon ni Master gipuno ka Reverend sa espiritu sa kaalam ug kahibalo dili kalamlam kay ang musupak nimo mo si Aquilino Valencia ang napuno niya kalamlam na dayon sa gingon dayon ni Master ngadto kang Macrayo busa sunda baya siya kinsay sundon Valencia ikaw kahilas-hilas nimo ikaw sunod kung ikaw gingnan Master nga mo sundon bisan pa si Macrayo nagpayag anak gyapon ang mga ministro mo sunod nimo pero di man ikaw si Reverend man base sa sulti ni Macrayo nga gisulti po ni Master dito kaniya nga wala laing sundon kay gipuno sa espiritu sa kaalam ug kahibalo si Reverend Loloy Charlie tanawang dili mo sunod brethren sa mga pagtudlo nato naningkamot siya sa iyang sinabtan ba para sa kabulyasuhan sa iyang kaugalingon nakahatag hinon og gadaot sa iyang kaugaling kinabuhi brethren tungod sa iyang mga gipanulti ba nga mga
libelous. Duto na to husto ang iyang gisulti Reverend nga dili tanan niya nahibalo gikan nimo nga naman kanang imong mga giyagyag karon nga kahibalo yama-yama mana klaro na lang gyud nga dili na gikan ni Reverend. Nakaron, ang pagpamatuod, gikontra man nimo, ang mga naglain ra, sawa pa sila mabuang, butan, pero ang butan og mabuang, buang. Pero it doesn't mean nga si Apostol Judas Iscariote, during the time nga wa pa moabot ang iyang pagbudhi, nagwali siya kang Kristo. Sayop ba ang iyang giwali sa pagpamatod kang Kristo? Pag-abot nga nagbudhi na, imbalido na ba itong iyang gipamatod sa sinugdanan? Dili, sama usab ni ini. Nga gipamatodan ni Hermoines Macarayo, busa gani ilang baba gani na, nagsami gani. Isa sa dili pa moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan, mapaluna na ka sa PBCM, PEDM. Sus, dali-dali tawag bakwi. Kay, naanad pa man siya sa PBCM, kay ang tag-ialagian ng waliha sa Espiritu Santo, PBCM man, dili man ang PADM. Mo na nga, gipasabot na mo, para kanang PADM, PADO na to na sa atong kaisipan, nagsugod gud kuno 1967 ang pagpamatik pamatia gani ang ilang wali adto pang milabay ang tuig wa pa gani mag-abot og 3 ka tuig nga milabay di sa ato pa bag-o pa naghisgot sila pamatik atong naklaro mga mahal namong tigpaminaw kay nangawat man sa sistema sa pagpamatik kanang ila dili na pagpamatik pagpamitik ngano ang sugod sa pagwali sa PBCM 1967 sa diyang gihugpong na ni Master ang mga ibanghilista, gihimo ni Master nga ako ang leader sa mga wali, ang Executive Vice President. Atong patalingugan ang baba ni Macarayo nga, moray, mutagumbol sa imong kilid, Aquilino na baling siya sa iyang katarungan. Niya atong patalingugan. Okay. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw, sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig, 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister. Ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mauna ang giwali na to regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Okay, Reverend, ang bahayag sa presidente sa PADM karon nga nagsugod ang pagpanimbre o pagpamatik 1967 pa. O niya sa diyang gihugpong ang pwersa sa mga magwawali, gihugpong sa magtutudlo na nilugar nga leader. O laylain nga gimensyon ni Macarayo ang leader nga mooy mulit sa mga magwali si Reverend Charlie Eugenio ug dili ikaw Valencia. Chief Minister. O niya, ako ba'y nagyama-yama? O, katong mga nanggawas, sawa pa mo gawas, gipamatod ana. Ikaw ito, nagpamatuod ka. Pero, membro naman lagi gitawag og bungawis. Ipangbungaw na, di na po nato na malalis. Ha? Na karon, unsa pa'y gipamatuod ni Hermoines Macarayo nga kontrary sa imong gisulti nga di mooyon siya nga ako nagtudlo. Pero mooyon po siya beron. Kay kanang magtudlo gani ka. Isip man umana ang ilhanan nga labaw kas magwali kay imong kung gitudloan. Kay kung dili ka labaw ikaw tudloan lisod pud ang way kahibalo mo'y manudlo sa may kahibalo pero di gid siya kay gusto man gid siya nga mopaibabaw ang iyang garbo ba nga siya ba kay iyang una-una ba nga ako hapit naman maupaw brethren pero murag nakauna ka nako brethren di ba? Di man ta makuan ani Reverend, di man ta magkalo-kalo ganyan kay di man ta mauwaw makita ning dangas atong agtaw kung upaw. Pero basig yang gibasihan ba nga nganong ikaw man nga daghan pa magkabuhok dapat ako'y leader kay naupaw na kuko. Daghan ang buhok nga dagdag. Di man basihan sa nadagdag atong buhok. Ingon na ba magpamatuod na kung anaon na to malibilo ta na.
nga nagsulti man ta sa realidad. Unya gibasihan nato nga bahalag ang atong buhok maupaw, basta ang atong tarungan dili maupaw. Di ba kita malibilo ribiran kay kini itong ulo atong buhok naman sa ibabaw di man below the belt ning atong ulo. Katong below the belt itong ipamulong to mo to'y makalibilo. Sama aning iyang gipamulong. Inyong madunggan nga matud pa niya nagpatutoy kunutas atong tumoy kay nangatkat man kunutas kapayas nga dili atua. Karon, ako daw kuno, propita. Sa lain pagkasulti, pita daw kuno ngayuta, propita. Pero kamo, gigamit ninyo ang mga basahon sa mga propita. Pero ang inyo hang gigamit nga mga basahon sa mga propita, propitutoy inyo ha. Nganong tawgon ko kamog propitutoy? Kay ang inyo hang nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Ano napatutoy mo sa inyong tumoy? Kay nangatkat man mo sa kapayas dili inyo, inyong gipatutoy sa inyong tumoy mo nang propitutoy mo. Ready na rin ang ato ang pagsumbong giwat lang nato ang cybercrime nga mo patawag nato para idusok na dito sa korte pero ready na ang mga ebidensya. Nakaroon niya pa ang priba brethren. Tud kay kita nagtudlo. Gipamatud-an sa pagpanghugot ni Macarayo nga dili gyud si Aquilino nga nabaling siya nga mao ang gibinlan sa doktrina sa PBCM. Ako daw gyud kuno brethren. Tinawad ka na, Reverend. Onya, bisan pa kuno gyapon og magkabalitad ang kalibutan. Ako gyud daw ang modala sa doktrina di palpak na ang padim og ang si Aquilino nga nagwalig Espiritu Santo niya sa 1:12 sa unang Pedro brethren, mga tao nga nagawalig sa Espiritu Santo niya gihurot man taniyag mga hugaw kuno ta. Di siya ray limpyo. Di nag-inusara siya. Di na musibo ang unang Pedro 1:12 kay mga tao man ang nagwalis sa Espiritu Santo, nag-inusara ka naman. Sa imong kaugalingon. Na sa Biblia, basta gani magsukwe, buang man na. Di sinibi-1 sa proverbio. Nang moingon buang nga ka. Kana mo'y real. Nga naman, ni atong pamation si Hermonis Macarayo. Nga ako daw gibinlan gyud sa doktrina ug ang musupak mayawa. Di ka mo tanan nga nagsupak-supak karon base sa gipamulong ni Macarayo, dili na ako mayawa. Di kung di na sila muyon si Macarayo gikontra niya ang iyang pagka-Macarayo. Si Macarayo gikontra na niya ang iyang classmate po si Valencia nga dili muyon. Pero nabaling man gyapon siya sa iyang katarungan. Admitted man nga ako leader kay anak man kuno ko sa material. Dasig pila ka adlaw brethren, iyang ipaabot nga ako ang leader sa espiritual. Nga anak sa espiritual. Atong patalingkuhan si Hermenis Macarayo. Okay. Magkabalit-ad man ang kalibutan. Prangka ni nga pag-istorya nas master na minaw. Kini bisan pagdadon nga bisan patanan nga ako ang gisulti pwede pakauwawan ko ni master. Sa akong gipangsulti nga pag-abot ana nga tungod bisan pa didto sa mga membro. Magkabalit-ad man ang kalibutan walay lain gibinlan sa pagtulon ang PBCM si Reverendo. Bisan pa sa una gamay padaan pa. Din ang tanan nga doktrina, din sa pagtulon ang PBCM naa sayaha og naa gisalig na. O kinsa may mo kuana na? Pangahasi ko no na, di ba mayawa man ka anak? Pangahasi ko no na, di ba mayawa man ka anak? Pag-abot anang giplastar na kinsa may mo kuana na nga mulabaw pa ka na. Mo nang ging kong mayawa ka. Kandidato ni sila Reverend si Valencia nga mayawaan gyud kay usa man nga nisupak sa imong pagka-leader din nato nabatian si Macarayo dugang gipayag niya nga magkabalitad ang kalibutan wala lain nga sundon og gipahiluna ni master nga leader sa PBC ikaw gid Nga modala sa doktrina. modala sa doktrina Kung ug kontrahon kuno na mayawa gid kuno ang kontra na kinsa man ni kontra karon Valencia sa mga naminaw kinsa ni kontra ni Reverend kinsa ni hingalan og di mao ni Reverend di mo nay katumanan sa gingon ni Macarayo nga mayawa gyud kung mukontra sa pagka-leader ni Reverend sa PBCM. sa napatik pod sa atong basahon na, Brad Arman, naghatag ba si Master gyud sa pag-ebanghelyo sa kadaghanan kay mauwa man ta Brad Hernan, Brad Arman, Brad Ron nga moingon man ang kadaghanan kung wala sila makadungog sa ebanghelyo ni Master nga nagpataka lang tag ngal-ngal sa atong baba mura man day pod mo si giingon ninyo Aquilino nga nabaling siya, mabaling man day po mo sa inyong katarungan. Pero, unsay gipamatuod
ni Master nga nakapatik na sa atong gitawag og Biblia sa Espiritu Santo nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Diin ang nagsulat niini kauban nato sa una sa pamagluib si Danilo Nakwa na printed ni sa October 10, 2014. Na sa gibasa na nato unsay nakapahayag kung atong basahon ang maong basahon palihog pagbasa Brad Arman sumala sa ato ng gipamulong. Niya ang nakasulat, Reverend, sa imo na gipamulong atong basahon sa Espiritu Santo. Ingon din sa basahon sa chapter 1 o sa iyahang verse 158. Ingon din sa nakapayag, matod pa ni Master Loy, sa open o close parenthesis, Charlie, kay ikaw man ni Reverend. Ayaw diha pagluhod, diri ka magluhod. Mag-una kanila sa pagluhod, kay ikaw rabay sundon sa mga tao. Mando ni Master usa ka adlaw ni ana kaniadtong Hulyo 2004. Oh, nakita na to sa gitawag og basahon. Ingon nga Biblia sa kapanawnan sa Espiritu Santo sa chapter 1 verse 158 o sa kapitulo 1 bersikulo 158 nga nag-ingon diha, Loy, close parenthesis, Charlie, ako lugar to. Ingon Master, ayaw diha pagluhod. Diri ka magluhod, mag-una ka kay tuwa man kus ulahi ana. Nagluhod, daghang mga tawo nagluhod. Diri ka mag-una ka nila sa pagluhod. Kay ikaw rabay sundon sa mga tao. Mando ni Master o sa kaadlaw niya na kaniadtong Hulyo 2004. O nakita nato. Musa ako di ay kuno mo'y sundon. Dili di ay ang sundon Bedron. Si Aquilino nga nabaling siya. Butbuton man ni si Aquilino sa iyang gipahayag kaganina sa atong gipamati, wala kuno si Master nagtudlo nga labaw kay para niya libel. Pero kini karon ang pahayag sa magtutudlo. Kana ganing labaw sundon na, kana ganing sundon labaw na. Wala magingon si Master nga labaw, kana ding sundon kinsa may gipasabot ana. Di man siya sundon. Gusto niya brother nga siya sundon. Kay kanang sundon labaw mo na kung ikaw pa gingna ni Master, nagibangilo si Master nga wala lang sundon si Aki, mga magwali anak mo sunod nimo. Pero Aquilino dili man ikaw mo gibangilo ni Master nga sundon, si Reverend man. Busa ang mga magwali niya ginagsunod kang Reverend. Nakaron sa gipamatuod ni Macarayo sa atong na dunggan nga gamay pa kuno gipamatud-an gyud kuno ni Master nga ako gyud kuno ang gitudlo brethren. Nga maoy modala sa doktrina. Tinuod man na niya ang picture namo sa kadaghanan mga mahalamong tigpaminaw. Nas Mastero nagkupot og duha ka libro, No Limit Tanghiri og gitawag og El Filibusterismo. Unya kanang gisirkilan gamay pa ko ana na. Takdo sa sulti ni Macarayo nga gamay pa ka Reverend gipasuluban na kas magtutudlog sutana. Kay paman ni pagpahilo na maning daan nga inigdako ang bulhaton day karang sutana para man as pare. Nga karang pare mao ra man ang ministro magwali. Daan nang gitagan si Reverend sa magtutudlo nga gamay pa gipasuluban nagsutana kay nay bulhaton inig hingkod na mahibalo na mupadayag nas kamatuoran gamit ang balaan kasulatan Biblia. Unya kanang akong sutana nga gisulob brethren, gikan na ni Master nga sutana. Makita na to. Ang sutana, iyan ang gipasulob diri nako. Kaya gipropesya nga maabot ang panahon nga mahimo kong ministro o pare lugar. Kay maura man ang kahulugan sa Isaiah 61:6. Nga ang ministro maura na ang saserdote o pare sa Biblia ang Katoliko lugar. Na dili man ikaw may gitagaan sa Biblia. Muna nga, kanang imong paghisgot-hisgot nako, bunga man as kasina ba? Dili gud ikaw mo'y anak ni Master. No. Hinumdumi nga imong bata, giayo gani nimong kasaba sa una, di ka musugot nga imong bata di kulanganlan. Nga, ningon ka sa una nga, ngilad kunog batasan, pabiyaan kuno niya, ako'y nagtambag nimo nga ayaw pagpabiyae. Kay ikaw maoy way gusto, pero ang imong bata mao may nakagusto. Di ka kabalo, yun ay manabot. Busa gitambagan ta ka. Buti pasabot nga kung naapakas kompleto nganong ako may mutambag nimo niya ng bahina. Pero kay gahi man ka og ulo, hard-headed man ka. Mao na karon ang madangatan nimo hinuon. Mo na nga taas-taas ng katuigan ang akong pagpailob nimo oy. Busa di na tingali pod makapaningil ang tao nga nganong imo manggingon ana Reverend. Tanaw nato unya sa korte Valencia. Unya
Sa ato pong basahon, Brad Ron, Brad Hernan, gitagna gyapon ni Master nga ipagbantay ko kay adunay moilog sa akong katungdanan. Na akong katungdanan, Executive Vice President, Chief Minister man. Nalabuan na hinungko ni Macarayo. Okay, presidente naman siya. Presidente naman siya, Chief Minister. Okay, founder. Pero unsay gisulti ni Master, palihog pagbasa, kay naka-display naman, Brad Hernan, sa atong basahon o ingon nga Biblia sa kapanawnan sa Espiritu Santo? O rin, mao kini ang atong mabasa sa gikaingon na nimo nga basahon sa page 12, chapter 1, verse 98 mo kini, repirado ni kanimo rin. Loy, Charlie, matud pa ni Master, pagbantay kay aduna rabay mo ilog sa imong posisyon. Pero ayaw ka balaka kay na ako sa imong luyo. Gibalik-balik kini og pasidaan ni Master ngadto kang Charlie iyuhin nyo sugod sa Enero 2004. Klaro kayo sa Ebanghelyo ni Master Reverend, mahitungod kanimo nga ipabantay ka kay doon na kunoy mo ilog sa imong posisyon, pero ang pasalig sa magtutudlo ayaw lag kabalaka kay naa ako sa imong luyo. Gibalik-balik kini og pasidaan ni Master kanusa adto pa ning Enero 2004. Nakaron atong pamatud-an nga tungod kay moilog sa posisyon nga kitay nagtudlo, Brad Ron. Dunay nangutanan nato si Lina Balaba taga dapit sa Bohol, Brad Ron. Pero unsa giingon ni Valencia, siya kumamati kuno si Lina Balaba diri nato, Brad Ron. Kinahanglan pamation pud unta kuno siya kay buti niya ipasabot nga siya di ay gyud mao ang angayan nga manudlo sa doktrina taliwala nga gipamatuod na ni Master nga gipagbitbit ta sa Biblia nga ug sa salida pa sini coming soon nga moabot ang panon nga ako'y magapanudlo. Gikonfirmar niya pero matod pa niya gamay ramang panahon pagpanudlo. Di gusto gid siyang mulikay kay sa iyaha na nangabulyaso na ang imong sinultian hinoon, nabaling ka na sa imong sinultian. Niya atong patalinghugan ang iyang pagpang-agni kay epekto na lugar na sa tagna ni Master nga naagyo di ay mo attempt na nga moilog sa pagpanudlo. Isip Chief Minister. Kay kanang ministro pari manudlo manguna. Niya atong patalinghugan si Valencia. Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka dito nila, patalingog kasi ninyo kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. Ubos-ubos pa siyang kagulingon nga Brother Aquilino Valencia, ki-speak ang dako, ki-speak walang spansin. Kano di ka mauwaw sa imong gihimo nga imong giawhag si Lina Balaba nga ipapatalingog diya nimo? Uy, kampante mo gud sa reverensya ang nahibaluan nga labaw sa limo. Sakto gyud ang gingon ni Master, bantay loy kay dunay mo ilog sa imong posisyon. Kana matang sa pag-ilog kana. Muday ka si Lina Balaba nga nakaabot ka nagtumoy. Ha? May tatog tumoy sa kawayan ba, Brad Ron? Lain mang tumoya, binastos man ang iyang gigamit. Nabasig sa tanang nagbinastos Aquilino Valencia, ikaw ray dili mabaling. Basig makaikyas ka unya nini. Nakaron atong ihatag ang pagpamatuod nga si Chapter President Teopilo Sibilia sa Cebu nagpamatuod nga inig-meeting di ay kuno nila kay sawa pa kaayo ni siya magpaklaro, Brad Ron. Daanan ni siyang nagsulti nga kana kunong akong paggamit sa bersikulo o sa Biblia, layo ra kuno kunya, Brad Ron. Di ni epekto na ang gitudlo ni Master niya atong patalingugan si Aquilino Valencia. Sa diyang Ebanghelyo, Master, ingon, ibalik na to Ebanghelyo, Master, ingon sa Master, kay tarong nga ng imong balay, kay wa man na tarong. Moto nga siya, kay sa pagtuon niya nga ang iyang balay, iyang pagkabuntag na sa iyo, iyang yun ang giyatuhan, ang panday, gipasukod. Nya, usahon man nga, kuhan nga, tarong man ang kuhan balay, Master, wala man siya kasabot unsang balay ang gipasabot nga ang iya mo tatong paugalingong kuhan lawas ang gipasabot mo to sa ligid sa balik sa Master nga Ebanghelyo sa dayon ingon na po siya, Master, Loy, magbantay Loy kay nay buot mo ilog sa imo pero ay na kabala ka kay na ako sige na mo to padayon na dili ra ba tanang magwali Loy imo Loy mo na iyang ingon sa una mo to nga sa dayon ng kuan ligay sa panahon sige balik Ebanghelyo, Master, ningon Diyos, Master,
dagko na ra ba ang lungagan sa ako mga kuan pokot karon. Usa, pagbantay ka mo, tindog pinili, pabilin pinilian. Basin baya sa kung pagbalik gamay lamang ka mo. Mo na iyang giingon sa una, mo na nakinumdum ko rin karong pagkahuman sa eleksyon nga ning guho na ning kuan upat nga mao'y magtukod og pundok dito sa Danau. Kaysa una god, nakabantay naman ko. Kada ato niya ni Akis, balay maingon dahil siya. So, kanang iyang ipasabot, mga teksto sa Biblia. Ni Loloy, ra na sa ako eh. Layo ra na iyang mga teksto sa Biblia. Layo ra na. Tanaw ang gisulti ni Aquilino Valencia base sa nadunggan sa chapter president. Layo ra kuno kog pinamatud-anan sa bersikulo sa Biblia nga pagkagamit. O di, ningos master nga nay muilog sa komposisyon. Muna mga mahal lamang tigpaminaw. Muna kay di man siya muila nga nag-ingon si master sa ebanghelyo nga, Loy, mag-una ka diri sa pagluhod, ayaw pagpaulahi, kay ikaw ra bay sundon sa mga tao. Gusto niya nga siya mo'y sundon. Para mo-attempt na siya nga napagigisulti nga, dili lagi kuno ko gitudlo nga leader. Nagpataka ng kuno si Ronnie Mangalos atong patalingugan. Kining iyang giingnan nga nagpataka si Ronnie Mangaluslos pero siya ray maluslos ani. Basahon ta kining nakasulat nga nagisgot din sa Proverbio Kapitulo 29 ug ang bersikulo 12. Giunsa na sa paghatag pagulagway. Sama ninyo? Ha? Basahon ko. Kung ang Pangulo magtagad sa mga bakak nga taho, may mong bakakon ang tanan niyang mga opisyal. Matod pa din sa Biblia nga kung mo kanang inyong Pangulo nga mao si Loloy, leader sa inyong gidalang pagtulunan, nga matod pa ninyo siya gitudlo ni master nga may mong leader, taka malang ka. Wala man ka anang panahon na oy Rone. Ha? Wala ka anang panahon na. Nadungog nga pataka lang ka Rone. Wala ka na ng panahon na. Nagwala si Brad Rone na ng panahon na. Ikaw may nag-ingon nga anak ko sa material. Natural lang nga leader ko. Siya yun daw kuno ang gikuan ni master kay anak ko siya. Hinoon. Why lales anak kay sa material anak man gud siya. Why lales anak. Yun sa mananimo sa pagpanabot, muot ning tawahan na lagi na, sige lang ka bulyaso ba? Sige siya mulikay, bredon, musulod na po. May tungkanta ni Yoyoy Bilyame nga, musulod, mugula, sa lungag nga nagbasa, kuhaon, unya, kaunon, lami kuno, kaunon. Di ay, isya, unsa man to? Di man sila ka-answer, isya nga, tabugok na, kay musulod man kuno sa lungag, niya, magbasa man kuno ng lungag nga gikuanan sa tabugok. Pero kini siya nagsigilag gawas sulod angkon deny mo na giingon na mo nga nabaling siya si Aquilino Valencia. Mo na mga mahal namong tigpaminaw. Gani nag-ingon siya nga kami kuno way utok ug wa mi utok makadumduman mi niya atong patalingugan. Wa kuno mi mga utok kay gikanser kuno. Bosa kamo, wa gyud mo'y mga utok. Wa gyud mo mga utok. Ang namoy utok, kanseros. Ang namoy utok, kanseros. Mga mahal na mong tigpaminaw, di ba mahait? Pero ngilad kayo sa katao nga mag-ingon nga gikanser ang utok. Unya di ito, kung kanseron, dili man na kabalo na manabot kay nadaot na ba ang pangutok o pagpanabot kay gikanser? Kung i-evaluate ninyo, mga mahal na mong tigpaminaw, musulod siya niya, i-deny niya ang kunon niya, o di na po niya ang kunon. Di ba klaro nga classmate silang Makarayo? Kay magpasukmat pamagadi kuno siya ni Master si Makarayo. Kung magkinaon sa ang kalibutan, mabalitad kuno ako magkunoy leader, ako magkunoy mudalag sa doktrina. O niya siya na may nagdala-dala ron sa doktrina. Di pareha sila nga si Makarayo, nabaling po siya sa iyang katarungan. Kung i-evaluate ninyo, kami ba'y gikanser sa utok? Wala. Busa nakapakadaghan pang atong isulti unta nga mga pamatod, ebidensya sa ilang pagyama-yama o sa iyang pagyama-yama ni Aquilino Valencia nga nabaling siya
apan tungod sa oras among gipanghinaot mga bahala mong tigpamina nga ang kamatuoran mao may magaluwas maghatag og kaluwasan kay kung magpalarag ka sa iyang katarungan no unya imong tuhan ikalaglag ninyo og magpalarag mo sa padim nga inyong himuon nga dili tinud ang wali sa PBCM samtang silang nangawat o nanguha imititor sa wali mo na hinoy matinod nasaypan ninyo na busa ang kaluwasan ni alagyon sa PBCM. Hangtod diha ang among ikaalagad kanyo sa ngalan na lamang sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kini ang inyong alagad Ebanghilista o Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga mga Ebanghilista o ministro. O kinisab si Brother Arman Rangkasaw. Kinusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Hernaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.